sa mga minoritan ng mga tao niya diya. Okay boss, gaulat pa ko nila boss kung ang orasan ni maabot. Murag na stress na ganay ko. Matawar ko nimo kalason si boss kung naa na ako ang koleksyon. Gikan sa itong mga batos. Kinala makakulikta kanila. Kinapata mga big time mission mo niya. Sige boss, salamat kayo boss. Understood? Copy. Bravo, Bravo. This is Alpha. Over. Alpha, come in. Kumusta ang atong location dia? Wala ba'y kakulian dia? Is normal situation na ba dia ang uy-kundip? Over? Natay gibantayan dire mura mag-aligid-aligid man yung mga tawhanan pero akong duda murag mangawat ni. Alpha, alert ra diya kay nakoy nakita nga duha ka mga taong Victor na mo dire boss. Antay na mo dire ha kay nako na yung mga awat dire yaan pasagan. Action ng mga dili maayo kay basog malaan mga ako ba? Ha? Alauna kung balik. Alauna ba? Alauna? Sige, Robin na mo dire. Sige, Robin siya diya kay Gaspar, dire. Ganina raw hulot niyo ano dugay mo kayo. Asa ba mo ingon basi kadula pa mo dito? Sa mi boss, may kuan mi boss. Nangita mi kuan. Wala, lumay ra na kuan. Kita. Asa man na yung abot? Meron boss. Mura na 100? Wala boss, kay kapakuan ra ko. Boss, kay gilanat pang ko. 5 ka oras kung hinulat niyo dahil mura na 100. Okay? Sunod ba? Pag ingon ako nga maningkamot mo para sa inyong gusto nga mga kabot niyo na yung shabu-shabu, ayuhan yung pangingkam ha, kinahanglan nga makakuha mo rin katong mga dato yung tiradaan ha. Sabot ka? Ayo boss. Balik ito. Tomas. Pila may na abot nimo? Pila man eh? 40 pesos? Ano 40 naman na? Basta gisugal mo na. Kilid mo basta naikuha, tibok na yung kilid mo. Tuyok. Natuloy na ka pa. Kay na boss. Balik. Richard. Boss. Ikaw may pugi-pugi, basta dako kang nabot ron. 33 ra boss. 33. 33 boss. Mura na yung maabot nimo. Ang boss kay kapit ng lakpan boss. Kisa may Ako kati usog kawat boss. nanakop niyo. Ito mga kuan ito boss. Itong tagias balik. Itong mga kuan boss. Ayan. Iro apit ko pakan. Sige pilit nimo nagsupas ha. Wala boss. Unya ra ng kaon kung mahuman mo matagaan ta mo share ninyo ha. Boss. Boss. Balik. Tamas ka boss.
boss, kanera boss. Pagkanipod boss. Ano naman kayo Marbol? Lakod na ko, nakita. Yan ako paglakaw na ako boss. Sunod kung magsigir dyan po ang inana. Di na ka pwede mapil diri ha? Nga boss. Igala kag Marbol. Ipakaon ako ni Marbol nimo niya. Ayo boss. Balik dito. Atubang muna ko, atubang. Karong adlaw na atay mission. Kamura man tulo kay katong sa bata-bata pa man gud to kay kaning mission nato karon dili ni basta-basta pwede tang makuha og kinabuhi ani. Sabot mo? Yes boss. Ang atong mission dire adto ta sa Uykundib. Big time ni, dili ni Sinsilyo. Kinahanglan nga makuha nato ni. Kag makuha nato ni mahimo tag milyonaryo. Yes boss. Ang atong mission sa Uykundib na mga sakyanan dito, makuha nato itong mga yabe dito, yabe sa bulldozer. Madala nato ng unit pagawas. O usa natong balantayan. Ang usa ka gwardiya dito nga matinik nga gwardiya, kinahanglan kung mahimo maunhan nato siya. Yes boss. Kay kanang gwardiyaha diya ginabantog na nga moy pinaka-alerto nga gwardiya di sa Pilipinas. Kinahanglan nato kung mahimo unhan nato siya. Dili ta pa bata-bata, ato kuno na nga macho na ta. So ikaw may akong na sinati sa usa pag-unit og armas. Ikaw may akong tagag-armas Yes boss. para doon ako alalay. Sipot mo. Ikaw bunso, di ka masigig. Kuan dia kay basing makuanta na yung gwardiya diri ron. So kamong tulo, mulipot mo dito kay kaming duwa nga maarmasan diri rami. Kay paglipot niyo dito, kinalan nga ang gwardiya atos siyang waton nga kamo mo'y ma-entertain niya kay sudlo na mo sa tubangan. Sabot mong tulo. Abot. Saka nalaka mong tulo. Huy! Ganggaw niya! Dito. Isang kamot. Dire. Sila mo kabok. Hinay. Dire. Ay, yung kabok boss, tulo. Lohod mo diya, lohod. Alpha 1. Yamat! Kadakpan naman na ito ko bang tulo kabok. Kinahanglan ka mag-alert ka diya kay naay nakasulod ring mga kawatan. Na ako na say kuyog ng mga armado. Ting nga bata magdangaga kayo nga bata ni. Kinahanglan na gyud nga bira nato ng gwardiya ni. Ikaw gyud na mo pabutuan ni ha. Yes boss. Guard! Asa mong kauban? Ni mo muslim ni. Kang kisay gisugo nimo. Nakuy, kuan boss. Gani ka kilid ra kanako dire. Undas ka choy. Yati ka pagkalimiro kang gwardiya ka. Gitumba pa ni mo ang kauban nga patanon. Angay nimo pasilog. Gwardiya ka. Mga kawatan ka. Ay klaro gahay mo jalay ng bata.